Ang Biblia nagaingon nga dag-a ang dautan pinaagi sa maayo. Aduna pa laing bersikulo nga nagaingon nga kung balusan mong dautan ang maayo, ang dautan dili mo biha sa imuhang panimalay. Okay, so niini nga sambingay atong isigutan. Ang sambingay may tungod sa pagbuhat ug maayo ngadto sa atoang isig katawo. Okay, para mas masabtan nato inani ang senaryo sa ato nga sambingay. Ano na usa ka managtiayon. Okay, mga nagtiayon sila nga puro sila Kristohanon. Aduna sila'y anak nga nawala. Aduna sila'y anak nga nilayas sa ilang panimalay. Tuod man tungod kay wa man gyud mo pakita ang ilang anak, dugan na lang pinangita pero wa man gyud nibalik ang ilang anak. So gaampo sila sa Ginoo nga mobalik ang maong anak. Okay? So ilang gihimo nagbuhat sila maayo aron nga madungog sa Ginoo ang ilang mga pag-ampo nga mahibalik ang iyang anak. Tuod man kada adlaw magluto ang maong asawa para kung kinsay moagi sa ilang mga panimalay sa ilang panimalay makakaon. Okay? So magluto siya og sandwich, pailaluman niya og sudan, unya ibutang niya sa bintana sa iyang panimalay kay ang panimalay alagianan man. Okay? Sa unang higayon, ang niagi is ang buktot. Sa ato pa, ang buktot nakakaon sa gibutang sa bintana. Kay iya manggisampit nga kutob sa makaunag agi sa ilang panimalay, makakaon gyud sa iyang giluto. Okay? So pauli ang buktot, man siya kaon, pagkaugma luto na pud tong asawa, unya parehas ra gyapon sa giluto niya sa kagahapon katong gikaon sa buktot. Ibutang gyapon na sa bintana. Hulat gyapon siya og kinsay moagi. Pagtan-aw niya, buktot lang gyapon ang gapaingon. Mao lang gyapon orasaha. Buktot gyapon ang miagi. Sa laktod nga pagkasulti, ang buktot gyapon ang kakaon sa ikaduhang adlaw. Pagkaugma, luto na pud sa ikatulong adlaw. Pareho lang gyapon nga sudan. Pareho lang gyapon sandwich nga yang gipalaluman og sudan. Apan, ibutang na sa bintana nga lahi na ang oras, dili na pareho oras sa gahapon. Kay nagduda siya nga basin buktot na pud unya ang moagi o wala na gyulain. Ibutang na dito sa lahi nga oras, nagpaabot siya kisay moagi. Karon adunay gapadulong pagtan-aw niya, buktot lang gyapon. Buktot lang gyapon ang niagi. Ikatulong higayon, buktot lang gyapon ang kakaon. Pag ikaupat nga higayon, naghuna-huna na siya nga ang iyang gibuhat wala gilain nga makakaon kun dili ang buktot ra. So iyang gihimo para nga maimpas na ang tanan, dili na to magbalik-balik ang buktot. Luto siya, sandwich pila lumang gyapon sudan, pero gibutangan niya og hilo. Ang mao nga sandwich nga adunay sudan, ipatungaan niya og hilo dito. Pamasin nga katong buktot makakaon, mapatay siya. Kay na-discourage siya nga sa iyang pagbuhat og maayo, buktot lang gyapon ang wala nagilain nga makakaon sa pagbuhat niya maayo. So ibutang na sa bintana. Paabot siya. Tibok adlaw niyang pinaabot. Abot na laman og kilom-kilom gabi. Walay buktot nga niagi. So nakarealize siya. Ay, Christian man ko. Nakarealize siya. So dili maayo akong gihimo. So dili mo tugot ang Ginoo nga makahimo og sala sa iyang tubangan. So mo ni nga wala gyud ang buktot niagi. So sa laktod nga pagkasulti, iyang gikuha tong iyang gibutang dito sa bintana ug iyang gilabay. Pagkaugma luto na pud siya. Wala na hilo. Okay, gibutang niya sa lamisa pareho sa mga nangaging adlaw, pinakaunang adlaw. Gibutang niya sa bintana diay, sa bintana ni gibutang. Pagtan-aw niya, gapadulong ang buktot, buntag pagsayo. Ang gahapon nga wala kay nahilo karon naa sayo kaayo. Sa laktod nga pagkasulti, ang buktot mooy nakakaon. Pagkagabi sa ikalima nga adlaw,
pagagabi tingala sila nga dunay nanuktok sa ilang panimalay. Pag-abri nila ang ilang anak na balik. Okay? Ang ilang anak na balik. Gipangutanan nila, disaday kadong ug unsay imong gikaon. Niingon ang anak nga milaya sa ilaha, "Ma, nagpasalamat ko sa Ginoo nga iya gyud kong gigiyahan. Kay bisan tuod ug wala ko'y pagkaon ug layo ko sa inyo, adunay buktot nga sige ug hatod nako og sandwich og sudan. Mao nga nakasurvive ko, ma. Ug ang buktot mo'y nag-encourage nako nga muuli nako. Gitabangan ko niya nga muuli ko sa amoa nga panimalay. So muna ni uli gyud ko ron, ma. Gihalog sa inahan. Salamat ang inahan. Hasta ang amahan. Halog sila. Di nilang tamukutob sa tuang sambingay. Di ba? So, doon natay makutlo nga mga pagtulunan nga makuha nato nining mao nga sambingay. Kung magbuhat ta og maayo sa atong isig katawo, maani gayud nato ang atong gibuhat nga mga maayo. Apan kung buhatan nato dautan ang ato ang isig katawo, maani usab nato. Matud pa sa Biblia, kung baslan mong dautan ang maayo, dili mo biya sa iyong panimalay ang dautan. Okay? Matud pa, dag-a ang dautan pinaagi sa maayo. Hallelujah. Praise God. Kung nakakaon pa tong maong buktot, o kung naka balik pa ang buktot nga katong nahihilo, karon kay ang subla, iya man pud ang dalon ipakaon sa iyang gidumdum dito nga tawo, nga anak dayto nila, wa kabalo ang buktot. Makakaon unta iyang anak, unsay may tabo, mapatay unta iyang anak sa gidala sa buktot. Pero wala nahilo ang buktot, wa pud nahilo ang iyang anak, ano man, kay iyang gikuha katong gibutangan og hilo. Okay? So kung nahitabo pa to, patay pud ang iyang anak, di ba? Kung unsa imong gipugas, maani ra pud nimo. Nagpugas kag maayo, maayo pud imong anihon. Pa nagpugas ka og dautan, dautan pud ang imong anihon. Muna ang Galatia 6 nga 9 abot sa 10. Di ginato malimbungan ang Ginoo. Kay kung unsa gani ipugas sa tao, mauusab ang iyang anihon. Munang magbuhat kita og maayo sa atong isig ka tawo. Pugas kita og maayo sa atong isig ka tawo aron moani kita sa tukmang panahon. Okay? Sagdi lang ug ang mga tawo nagpugas di nimo og dili maayo. Okay? Ang imong buhaton maayo lang gihapon ngadto kanila. Sama sa buhat ni Ginoong Hesukristo. Iyon si Jesus Christ sa una niyang pamulong. Pasayloa sila kawa sila masayod silang gibuhat. Okay? Usa ka maayo nga iyang ipugas. Nagtudlo si Jesus kanato nga kung adunay nang himaraot kanato, iampo sila. O natay kaaway, higugmaa sila. Okay, di ba? So muna nga dili ta mo attempt nga mobalos kanila. Kita ang gibuhatan og dili maayo, pero dili nato kinaiya sa Kristohanon nga mobalos ngadto sa mga nagbuhat og dili maayo kanato. Kun dili ang atong ibalos kanila ang mga maayo, aron nga kita ang makaani niini. Okay? Glory to God. Kung doon na kayo nakatunan sa ato ang sambingay, paki-comment lang sa ibaba. O kung bago pa kani nga channel, daghan na kayo mga sambingay dira sa ubos. Paki-scroll up lang, daghan ta mga sambingay nga doon na kay moral lesson nga makutlo isip Kristohanon. O usa ka leader sa church, pwede po ni magamit nimo as a preaching illustration. Okay? Usa ka sermon illustration nga magamit nato para mapasabot nato ngadto sa mga katawhan kung unsa gyud ang buot pasabot nato. Okay, para ma-notify ka sa daghan pa nato mga sambingay nga coming pa. Okay, gi-invite ka sa pag-subscribe nini nga channel o pag-click sa notification bell para ma-notify ka og updated ka sa atong mga next nga mga sambingay. Okay? God bless kanimo igsuon ko diha sa Ginoo. Ang Ginoo magapanalangin kanimo og kanako. Glory to God, iyang tanang himaya.